Grabe, di ka maulaw. Jack na si Mario, gigutom ba? Dili mo pa-snack kun. Ako daw mas upan mas. Ganda ba? Kana ang mga pari kay magpa-snack sa mga mari. Grabe. Mas kuha na mas, kuha na mas. Kuha na mas. Sila mo lang ang pansa. Ner, pakaula na si Mari Ner ha. Ti mana Ner kay si Idol Jackie. Buutan kay ning tawhanan ni. Oto na tanan oy. Kuha pa og cook mas. Mas burutan na lang na mas. Silupin, silupin. Ah, silupin. Iya, bulan aja nama bulan lagi kamu gugut. Tidak petang petang. 90. Kapan? Dua. So mao ni ako ang pinaka-idol diri na 35. tawhana. Buutan kayo kay nagalibre. Mads, okay na Mads. Okay na Mads. Pwede pa na dungagan Mads. Unsa man? Unta Kokod. makadaog pa ka. Ah, grabe. Dimno kayo mong message Mads ba? Unta makadaog ka Mads. Unta makadaog pa ron makakaunang sa tinapay. Time na. Wala ayaw ah. Cook Mads, cook Mads, cook. Ner, balik mo na ko yan eh. Ayaw, kuha na kay Basing. Magbagaan mo na una na. Ano na ka? Ano na ka Mads? Okay po, nalamat Mads. Iwaan niyo Mads. Baga. Chan, salamat. Chan, salamat po Chan. Ni mo pre na giapil kag libre pre. Usa may istorya nimo pre? Breko. Muna guys, mas gift no bre. Ha? Advance. Agyo, butan na ni tawhan oy. Dili ka sa basta kiyo. Ha? Maro tay message nimo pre. Wala. Dapat mag-ampot na makadaog pa unta siya. Ah. Kadadlo makadaog mi para happy ta. Yaw, ni tawhan na gud. Ikaw boss, usa man nimo boss? Ikaw boss. Mari. Mari. Yawa. Yawa. Jack. Ginore maka kuha sa imo hagap, balo sa imo kamayo Jack. Ah, sikat ta kay kani Jack ba? 1 million views di ba kay? Oh. Sabi ka part, usay maglibre, sa libre sa imo part. Mani og pan, ayawa. Surtiya sa masawa ni oy. Buutan kayo ba? Mag-away ni Permi kay libre sa silihan. Salamat sa pagkaroon sa video mga lumon. Paki-follow naman. Bye-bye.